Hello guys, may buntag sa inyong tanan dya guys. Nakuduron sa ilalom guys, nagkamang guys. Nagkamang sa lababo guys. Okay, tawag tubig guys. Kaya na mag-board ba? Kung tawag tubig. Tara guys, tawag tagki guys. Kaya na mag-board. Ay, wala na. Agas untuk gani ha. Man. Tawuran guys. Okay, na mag-board guys. Ano to? Tubig. Tawuran na to. Tubig. Guys, wait out. Bye guys. Sumpay hati guys. Tinguga guys. Likod kayo guys. Tamang lalo man guys. Ayan ah. Ini pansak ini. Wala ni guys ay. Guys, ang haway kong likod guys. Lisod kayong ano ni guys. Dari lalom guys. Ang lababo. Taod og tubig. Ukuran guys. Guys. Human na guys. Human na itong taod guys. Kaya na mag-board ba. Mga taoran na ito uguan guys. Tubig. Okay guys. Bye bye guys. Human ako guys.